Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers. Kumusta kamong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karong adlaw, atong tan-awon ang kahimtang sa usa ka halangdong personalidad sa industriya sa radyo ug telebisyon. Si Miss Helen Vela. Ang iyang tinuod ug init nga estilo sa pag-host nakahatag og dakong epekto sa kalingawan sa Pilipinas. Dili lang siya usa ka mamahayag, apan usa-usab siya ka inspirasyon sa daghang tawo. Apan unsa man ang iyang mga nahimo nga makahatag og dakong kontribusyon sa atong entertainment industry. Atong tan-awon karon, so stay tuned. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Helen Vela natawo niadtong Oktubre 31, 1946 sa Manila, usa ka talento nga artista, mamahayag sa radyo ug personalidad sa telebisyon. Nagdako siya nga nahimong usa ka pinakasikat nga personalidad sa broadcasting ug entertainment sa Pilipinas, nga nagbilin og malungtarong legacy sa industriya. Vela began her career in the world of broadcasting as a radio announcer, which quickly propelled her into television. She became a well-loved figure on GMA Network's Lovingly Yours, Helen, a show that helped establish her as a household name. Her career continued to flourish with appearances on various programs, including RPN's Heredero and Aguila, where she became known for her charismatic and approachable style. Helen also made her mark as a presenter on GMA Balita, GMA's pioneering Filipino early evening newscast, showcasing her versatility both as an actress and a journalist. Ang iyang init ug tinuod nga presensya sa ere nakadani sa simpatiya sa daghang mga mananaw nga naghimo kaniya nga usa ka kasaligan nga personalidad sa industriya sa kalingawan sa Pilipinas. Niadtong 1967, si Helen naminyo sa magsisibya nga si Orly Punsalan. Diin siya adunay duha ka mga anak. Sila si Pastor Paulo Punsalan, kinsa nahimong senior nga pastor sa Victory Fort Bonifacio, ug si Princess Punsalan, usa ka kanhi nga aktres ug kasamtangang nurse. Ang magtiayo nagbulag human sa 5 ka tuig ug sa katapusan nagdiborsyo. Niadtong 1973, si Helen naminyo pag-usab kang Ben Hernandez. Diin siya adunay usa ka anak nga lalaki, si Ruben. Helen Vela tragically passed away on February 14, 1992 at the age of 45. She died from lymphoma at St. Mary's Hospital in Mayo Clinic in Rochester, Minnesota, USA. Her passing left a void in the entertainment and broadcasting worlds, as she was greatly admired for her contributions to Philippine television and radio. Gilubong siya sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Diin gilubong siya kauban sa iyang inahan, si Virginia Vela, kinsa namatay niadtong 1995, ug ang iyang unang bana si Orly Punsalan nga namatay niadtong 2005. In recognition of her exceptional career, the Golden Screen Awards for Television established the Helen Vela Lifetime Achievement Award in 2004. This award honors individuals who have made outstanding contribution to Philippine television, serving as a lasting tribute to Vela's enduring influence on the industry.
Helen Vela's legacy was further celebrated when she was posthumously inducted as a star to the Eastwood City Walk of Fame Philippines in December 2011. Kini nga dungog nagsiguro nga ang iyang mga kontribusyon sa Philippine television ug broadcasting mahinumduman sa maabot nga henerasyon. Helen Vela remains a beloved figure in the Philippines, remembered for her warmth, talent, and lasting impact on Filipino entertainment. Thank you very much for watching. And according to a famous quote by George Bernard, life isn't about finding yourself. Life is about creating yourself. Special thanks to my source from Google, and wikipedia.org, PhotoQuidets2, TikTok.com, and inspirational quote Quidets2, PosterMyWall.com.